Kamu ba? Pag mag-upi na ganin ang bulagan, kani atong kondisyon nun ha, muna ato i-entry sa derby ha. Pabor mo sa kalaha. Busing. Ay kamatay. Ayaw sig pagkuan-kuan anak kay muna makahulas. Basta bong ang hinay sipa. Ug ako kang sipaon hana ron. Busing dili nakabalo mangitag ko ang plat yan busing. Basta kay i-entry gini. Kanang tambal siguro akang tula di kasi mo kang alangan. Dili bitaw kita mo pilde. Hindi. Aw, kisa mamanday na ako araw ron pa mong pusta. May buntag ninyo. Oh, yung buntag bustilyo. aw sa masig kawatan ni kuan ri kisaan sa ninyo no. Di ani magugukay mga play lagi kuntag trabaho busing. Ase, ali hari ta mag-istorya no kay layo kay kahana. Tagaiglingkuranan ninyo. Ya kan po yung palingkuran ng gilingkuran ako, matay na yung bangko ko sa mga. Gadara hari oh. Kana oh. Sakto ra busing. Salamat kay busing. Oh, wala basta lingkod na. Walay tas-tas ani busing. Wala na gid kay mo ra man ay akong gihatag. Mo ko ra gid na. Salamat busing. Kuan busing. Niyari lagi ko nimo kay kuan lagi na may gingon nga nangita ko no kag kanang trabahante lagi mamalhinay lagi baka lagi ko no. Ay dili. Wala na ibakante sa mamalhinay baka. Wala na pero gapangita ko ron og mamalhinay og kandeng. Sika na busing. Kana laman ako. Pero babae na akong gipangita. Pero kuan, o gusto gyud ka og kuan trabaho nangita kog assistant ron kay mga okay, kuan kulukoy kining akong mga okay kay busing dawat ko na ba assistant? Dawat ko na busing. Sa kulukoy man gud kana mga nangita ko og kanang servit kasaligan ba po ka intawa? Kasaligan ko busing, walay problema na busing, kasaligan gud kaayo. Pero karon ako kang isuroy ani akong hasinda aron ka masuhito. Ha? Okay kay ron busing, okay kay ron. Unya kamo diha, aswatan ako ninyo kay atong isuroy ning bagong recruit kay aron makabalo ni sila trabahon. Kanang tanduay. Oh, bubong. Pagdali diha pasan. Sugdi na ninyo. Boss, busing. Unsa man? Pwede man siguro og maglakaw ra ta mulan ko taning kasi. Tubag na ka bago pagani kay naanad jud ko og mag-aswaton ko nila. Sige, taba mo na boss. Sakit na kuan busing. Ay, kamu pod, kutrupog mo pabusing-busing po mo. Kamu akong gisugo. Aswatan ako ninyo. Ay, sa no. Mama, makamura makag na pingka. Nabali ning isa ka bukto na ko boss. Di siguro boss, kuan. Tungod magud bugat magud siguro kay ka. Di bugat kay ka boss, di sila kadaog boss. Say dili ka daw tabukan ka nako. Ha? Dili ba kaning bangko bugat kayo magud mo tong di maglisod sila nya. Lapat dili mga bayot-bayot ra gid ning ako laman siguro kuan bossing aron isore man ko nimo silbi baog kung kuan ko no ay so isore ko nila daw. Unya ka bosing na ka bago pagani ka. Ay dili ka bossing. Dili. Tabangin naman na sila Roy. Bapay tabangan nimo na sila. Total kay ano man ginayon na yung trabaho on? Naara ni siya i-arura ba? I-arura. Oh. Hinangin ha? May manok. Oh. May manok. Bati ba kung akong manok? Ikaw ba? Nga namang imo man ang murag ihaya? Wala. Dili biya ako. Wala ko ka bago pa ka di ka na ako paloon ha? Bossing, nangusog biya gid ko ato bossing. Wala ko. Mamay mo mong murag gilit adron ko matian. Na kay kalagot gusto ka na ka makapulay na ko? Kan siya bossing ha? Kana imong piang rug ako nang tiwasan na. Kamu pod karungan ninyo. Ikaw Agustin. Ikaw pod gadako laman imong kuno na. Wala man kita bang-tabangan. Wala kay ka mga sog. Nanungusog ko boss, kana gituwang niya boss. Mo gani. Tara, maglakaw laman ta kay mga ko gino mga bayot kalayo bangko hari bossing. Kamatay malangan na taog ato pa nang iulti ko bang. Ayo yak unya na. Tala, kamu bitaw na mga ulay common sense. So sa dili pa ta moabot sa among mga baka, unahon na to among mga kandeng. Kanang mga gagmay ana, si Popol ug si Kupa. Kanang isa, si Alice. Okay bossing. Katimaan ka. Yang anti busing si Esmeralda. Oh, iyaan ang iyaan. Sabot na ka. Aron di na ka maglibog nila. Oh busing. Oh, unsa man? Nakabaligya dahil ito utag duha ka kanding at tumaging adlaw. Nakabaligya? Oh. Kamatay nga nung wala man mo manangid na ko. Okay, ining anay man ko bayar, yung manangid na kuno nimo, di akong gibaligya. Pila ka po kinyong gikuha, kulangan naman nagtulo. Mga gani busing. Asa lang isa? Inay, wala ba ko kabalo kay. Iya, mamang dili mo mananghid na ko. Nananghid ko nimo busing biya. Nanghid mo po itong bayar ng... Ipulutan na mo itong isa, boss. Pulutan, siguro
Ginhawa. Siguro ka naman ginhawa. Mo bitan. Dalo kay ka, dalo kay kamo bitaw no. Anad-anad na mo ha. Kamatay gid naman mo. So karon square no. Yate puno ning gamay na laman kay ko kanito. Kugusa na do ka bok na te. Kugusa. Mamang kugusan man ako na busing. Kugusa ra arong mailan nila nga ikaw himalangga og hayop. Na ba mga mamalihinay ng dili himalanggaon? Kugusa. Kugusa. Tabangi bong. Tilgala to. Na. Tabangi. O mapiangan ka na ko. Di pa dako busing. Dakpan lang isa bubok. Haluke. Mati, ay di po dapat tamabot anang halok. Mamang. Di man mo. Mamang. Tuman-tumanan ka. Imo pa kong gipasungot pa ko ng mga to. Ikaw pa'y tumanan. Kugusa na isa. Haluke aron magkailan nimo na og usa ka kahilang mga langgaon. Dili pa halok busing. Haluke. Tanawa, himalanggaon kay ko, di ba? Sampig kay nako. Ikaw na lang may halok busing. Oh, haluke. Haluke ng apeng. Halok ra niya. Ne. Di Haluke din ba? Yati, kabugat kay aswat. Haluke! lain kig simod busing. Haluke ng kandeng! Nga! Pikas kay magagool. Hare. Tubunang. Tanawa, di ba gapa kuanday na ako, gapalaban. Ikaw bitaw no. Boy na busing. O lakaw na. Ingon anak ng mamuhe. Proceed na Alagaan. Proceed na sa kon busing. Ikaw bitaw no. Wala po andayin ka. Arte ka busing mo. Ikaw po, wala lamang kagid ako nimo. So kani siya, muni say usa sa akong mga baying baka. Si Maike. Bong, asa bong no? Subaya sa kuno kay mo magkuan na yung pamusganan ni Maike. Murag wa na busog. Usog man busing. Subaya ba? Ay sikuan ko anako. Siya lamang busing kibag una. Aron makaila po na sila ni Mikey ba? Dili busing, dili wala ko mo kailan ang Hilaman ng iyang pamusganan ug insakto ba ka busog. dili busing, wala dili naman ilado anak busing. Akong mga baka ni di ko busog wala gaburot ng tiyan. Kana si Mikey na anad na og gabusog. Munang subayo nimo na. Munay akong silbig training kunuhay nimo ba? Di lagi ko busing. Tanong kag dili, tanong kag dili. Ganihara ka ha? Ganihara Out ka. na lang mo ko ang trabaho busing. Dili, dili. Subayo na to na si Mikey. Aron og nabusog ba? Busing, di lagi ko busing. Kaya lagi nimo na. Busing ay na magpa-bensa ay nagpaduol Di ko busing lain kay tinutukan ako busing. Wa kay na busing. Kana man gud si Mikey, buutan na ubo. Di na manghilabot og mga mayuhong tao pero balditohon ka mo abirahan jud ka. Kanila mang ako ang napi busing. Ay. Kailan lagi akong gusto. Matay ka. Murag dayaw na tuod kay murag dili may nang modro ni Mikey. Ubaling tani akong ubang mga baka. Madamage pa lamang ka, di ka na ako magamit. Sweldo ko na yung maglilibong andaw. Hari tani uban akong mga baka, binuhian ra na. Muni siya akong pinakaisog og maldito gining baka ha. Siya si Pakito. Mula siya, kani mura ni mo pinadakan ano. Bong, mula sa. busing kay undang na ko ganay pumalin ano busing ko nang duulanay kay maldito ni gining makahara kay Ikaw na lamang ka, no? kanang bago na Sinapit ang baka ba? busing. Dili ko busing. Mas maayo Dili ko practice busing. ka na ni Dako Pakito. dako kayo na busing. Na ay panganahong manglakaw may ikaw kung ibilin hani kay ikaw kung assistant. Saan man na dili ka mag-practice? Di lagi ko busing, dili ko. Sulaye. Sulaye ka isa. Sige boss. Sulaye ka isa si Pakito. Dako kayo na busing, di biya ko. Jesus, lupay kung di kag-utok og baka. Ikaw, mapili lamang ka mo rin yung anak. Doon lang lagi. Dako kayo na busing. Ano Dili na ko. Sulay ra ba? Tanawa, di ba isog? Tanawa, di ba isog? Ako liko busing. Hala. Nantawa. Giinan ka na akong isog na si Pakito, mo dool gid ka. Ikaw kay katulad na ko busing O, si- ipatulong ko adto. O si katulad na iko man kala akong gipugnan kay iko pagursunad ako Di na ko na busing, di na ko mamalin ba, di na ko mga plano ko busing. Dili, maana dira nimo madugay Dili na ko busing. Di na ko sakit na kaya na ko, di ko nasamad ang tuwa ng Okay ra na, okay ra na. Busing, Ako dili lang ko busing. practice